Waray pala yung kaibigan natin. Ah, waray talaga. Waray. Waray talaga. Waray! Waray buhok. Waray pala yung kaibigan natin. Ah, waray talaga. Waray. Tapang yan, waray yan. Ah. Waray. Waray talaga. Waray! Waray buhok. Ikaw, di ka waray. Waray ka rin eh. Waray sombrero. Waray ka rin, di ba? Waray sombrero. Waray. Eh, dan waray din yan, no? Waray din yan, no? Waray. Waray buhok. Alright, mga katupay, dito naman ako ngayon. Ito po ibunabati sa inyo ng isang napakagandang araw po sa ating lahat ng Miyerkules. Miyerkules ngayon, di ba? Ah, waray ka rin. Oo. Yan, waray din yan. Waray pira. Okay, mga tupay, bibiyahe na naman tayo ngayon. At syempre, nais po lang din akong magpapasalamat sa inyo sa mga nag-follow sa aking Facebook at Facebook page. At syempre, mga tupay, nais ko rin po kayong anyayahan na sana po idalawin nyo rin po yung aking YouTube channel, mga tupay. Ayan, baka po pwede kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe na rin, mga katupay. Kaya isama nyo na rin sa iyong suporta. Right, mga katupay, magpapalaro na naman ako ngayon sa aking mga kasamahan sa tuda, mga katupay. Dali na, lito, hula ka na, lito. Ilalay ko ano mo. Para mauli na ka. Laksa mo muna. Mamuha ka mo mga. Dali na, sige. Subscribe kita, lito. Way premyo, imo bagong limbungan, buha ka. Oh. Baite, baka na mo. Ay, out. Dusintos ni, dusintos. Oh, dusintos, dali na. Oh, dali na. Ito na ilaw. Dali na kay basig swertihin ka. Oh, Ah, bahala lang di ko swerte yun. Buha. Dali na. Dinay ko. Ayaw. Mugos ka man. Dali na oh. Hawakan, hawakan mo. Busan naman kayo ng sinturon. Hawakan mo ba? Para magang siya. Hawakan mo. Dilay ko buhaway. Ah. Dali na oh. Swertihin mo kanin yun. Oh. Mamugos ka man. Hawakan, hawakan, hawakan. Hawakan ba? Hawa, oo. Oh, diba, oh. Oh, diba, oh. Dilay ko, di ko. Sige na. Dilay ko anak. Dili. Ano, di man ka? Limbungan ka. O, nya, inaw bataganan ni mo. Bahala nagdihan. Kalimot ba ka mananagna? Di ko. Dali na. Bahala ka diha. Ah. Taga na lang mo. Oh, taga. Dali, kung Taga. tagaan. Dali na. Oh, taga na, oh, taga na. Oh. Ah, oh. Ibang-ibang ano naman to eh. Oh, ilay na po na dyan. Ilay na po na dyan, oh. Siyempre. Makatawar pagduro, pero bangog. Siyempre, alam nga lagi yung Tanawa, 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 tanawa. Mapamugot-mugot. Makatawar na duro. Alam nga man lagi mo pamugot-mugot lagi. Binuang na. Ah, mamili na ka ng duha. Ah, tara. Ba, pare ba? Ba, tawa. Ikaw, lagi. Pare ko kailan ang mga kuwan lagi. Oh. Kay mga pagkunay mo ba, di wala yung net. Sige na. Isus. Kaya. Na, katulong mura kaldero na. Kaldero na. Ay, kaliro. Sige na. Siya naman nilito nga di naman mo tagna. Uy, may tuwa na. Tagnara kaliwat basta ka mananagna. Oy. Oy, kaliwat basta ka mananagna. Na ka. Ano sa naman ka nga? Tagana, tagana. Tara, tara. Bit, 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 bit na nila mga tupay, oh. Ano sabi ganito? Tagna na. Uy, tagna na ba? Larong ka na. Ilaro to. Ilaro. Ilaron. Ara, Grege, lupig ka nirong Grege ron. Hindi natin ito. Lupig ka ng Grege ron. Tagnaan na rong Grege. Ah, bahala, bahala ka. Kanage, Wanas Pilipinas. Crackling! Crackling. Crackling, crackling lang? Crackling. Katawar na Ha? doon. Crackling. Crackling lang? Matay. Crackling yan. Grado ka? Ha? Basta kayo may answer, crackling. Awa, O, duha o na to. Kirepo dia. Oh. O, sige. Pwede kumutol. Ate, nipis man. O. Crackling mo. Crackling. Oh, crackling. Kare. Hoy. Tagna na diri lito. Ay, sir. 130, oy. Sige na, taga na. Imo crackling, crackling lagi ja. Yung ano yung kulay dilaw na bilog. Ano? Sumingan. Sweet corn. Sweet corn, oh, crackling, sweet corn. Kaya imo, ikaw, Nilo. Isa. Oo. Crackling mo ha. Oh. Imo, sweet corn, oh, timan di ha. Oh. Ayay, 200. Kulay nga na ba ang bilog? Oo, parang- Answer? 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 Bilog ka kuha katong Tempura? Oh, 200 na, 200. Oh, 200. Oh. Piwi na, piwi. Eh, lagi. Anong sabi ganito? Atang! Sali ka na, Tang! Hindi ko alam yun. Hindi ko alam yun. Oh. Tira! Oh. Nova, Nova. Nova. Nova? Oh. Nova imo, Nova! Imo! Mamaya pa daw, mamaya daw. Ha? Sweet corn! Imo! Crackling! Nova. Oh, buksan mo nila. Ha? Popcorn. Pabuksan na natin. Ah, Oh, buksan mo. Dorog. Buksan mo. Nova sweet corn crackling. Putang ina, marami sa bahay ko. Ah, Clover! Mali pa rin. Mali pa rin. Ano? Clover. Ah, wala nakatag. Binatrok ka. Teka na yun. Ah, wala nakatag na. Clover. Clover, wala nakatag na. Oh, Ah. na. Uber. Oh, ha? Clover ha. Oh. Wala. Kanon na to. Oh, kana ni Jogo. Na. Why nakatag na? Teka, bilog. Wala akong ba? Why nakatag na? Hoy, lito! Ikaw patay ning tagna, katagna nyo ka. Oo, tama. Why nakatagna mga katubay eh? Wala. Clover. O Ringo. Hulaan mo, Ringo. Hulaan mo. Hulaan mo nga. Yan po yung nag-trending sa ano, nag-viral. Hulaan mo nga. Yung nag-viral. Ano hula mo, Ringo? Ah, 200 pesos na. Alam ko na to. Ano yan? Binigar. Binigar ni. Binigar lang? Binigar. Martes. Martes. Binigar daw eh. Pusit. Binigar Sigurado ka? Oo. Oh? Oo. Tama! Tama, buksan mo! Tama, buksan mo! Pakita mo! Nabangog. Nagulat si Nia. Nagulat si Martes daw, Martes. Ringo. Ba, nagulat. Bali, Rago, nagulat si Ringo. Akala niya yun na yun na. Bikat mga katupay. Nagulat ako. Akala niya, kadalawa. Dalawang Sabi, daan. tama daw. Mali mga katupay. Ano to? Bikat! Mali ang hula ni Ringo. Hindi na.